Marcos Kapitulo 3. Og misulod siya pag-usab sa sinagoga, og didto may usa ka tawo nga adunay usa ka kamot nga kuyos, og ilang gipaniiran siya kung pagaayuhon ba niya kadto sa adlaw nga igpapahulay, aron ilang ikasumbong siya. Og miingon siya sa tawo nga may kamot nga kuyos, tumindog ka sa taliwala. Og siya miingon kanila, uyon ba sa kasuguan ang pagbuhat og maayo kun ang pagbuhat og daotan sa adlaw nga igpapahulay? Pagluwas sa kinabuhi kun pagpatay ba? Apan sila na naghilom, og sa iyang natanaw sila sa libot uban ang kaligot-got nga nasubo tungod sa katiga sa ilang kasing-kasing. Miingon siya sa tawo, tuy ora